Nadakpat ang giila nga top 6 most wanted sa dakbayan sa Naga kinsa adunay duha ka mga warrant of arrest tungod sa kasong may kalambigitan sa gidiling drogas. Nasikop ang 37 anyos nga si alias Benji, taga Barangay Tuyan, City of Naga, pasado alas 4 niadtong Lunes sa hapon. Matud sa hepe sa City of Naga Police nga nasikop kini niadtong 2018 tungod sa pagpamaligya og illegal nga drogas. Gawas nun kini niadtong 2020 human maka-avail sa plea bargaining agreement. Apan niadtong 2021 nasuta sa probation office nga mibalik kini sa illegal nga binuhatan. Nasikop kini sa kapulisan niadtong Lunes human sa 5 ka tuig. Samtang nasikop sa joint operation sa PDEA 7 ug sa kapulisan sa Cebu City kining 29 anyos nga lalaki kinsa nasakmitan og 150 grams sa gituhuang shabu nga mobalor sa kapin 1 million pesos. Nasikop si alias Darwin, giila nga high value target human sa 3 ka buwan nga pagpaniid sa PDEA 7 personnel. Nasuta nga makabaligya kini og 300 ngadto sa 500 grams sa shabu matag simana.